Grabe. Sa kong gamot, hanak, pero sa kwarta, klaro kayo ni mo. Ayo. Ayo. Siya to. Ako tingil inyo utang taas na kaayo. Di na igo isa ka papel. Tanawon siya na ko ni ha. Kay basi nagdubli-dubli ni. Ratan siya nakakumbana. Sige, ako balik lang inyo balay unya. Alas man buha nga mo, ha? Okay, malawag ra ko. Day! Day! Oo, sa man. Kuyawan mo putan mo. Ano sa mga? Ano sa mga? Sa may problema ni mo? Resulta na kasi mong kagahigulo. Kanang matulog nga basa ang buhok. Ingnag paughon. Kasabot. Ako ang gunag di na paugadaan na di sa matulog. Akong dili nung danay mong buhok, asa sige na ni mo gunit ang silpon. Buntag silpon, udto silpon, gabi silpon, puro na lang ka silpon. O na, tagam ni mo. Nagsipan mo na ikaw nga ba? Busy makaigali ko sa trabaho? Busy? Papagay ka kalungan? Minabi? Ikaw kita? Dili. Dili gina ko maklaro no. Tika, dili na bisayag. Kana? Wala gihapon. Patay, daot na ganyan mong mata ba? Simo man nakakiat ba? Sa sige na ni mong silpon ba? Gara mo gan, labog matso yung makitaan. Dali ra kay ka, abti kayo mong mata. Ilong diha, pataka ra ka. Anong kita mo lagi ko sa mong silpon lagi na matso kayo dito? Moro to yung balik-balik og tanaw. Niagi naman ko to sa akong Facebook. Di lagi di mo klaro? Dili na. Bedabi, testingan lang ako. Daw. Umusun-sunan lagi na yung mata. Magkakwarta gikan. Uy, maklaro man lagi. Dabi? Pila man eh? Sa kalibo. Kini? Tristan. Oh, klaro man lagi na yung mata oh. Grabe. Sa kong gamot, hanak, pero sa kwarta, klaro kayo ni mo. Dine, klaro nini mo? Kaya ba yun sa kuryente? Klaro nini mo? Wala, nihanap po na akong pananaw. Ayo. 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 Nana inyo bayad, ako singil. Nanang maningil oh. Ato dito, gawa sa dito. Anong ako raman? Kita na yung duha dito. Kita duha na ng utang ana, niya ako rin yung pagawson. Ay! Suki, pwede ug man namin mo bayad? Nangahanap naman namang pananaw.